Mga batang Talisaynon nga produkto sa summer workshop sa Gamahanan sa Dakbayan sa Talisay nanghakot og awards atol gani sa Region 7 Taekwondo Championships. 19 ka mga gold ang nakuha, 11 ka mga silver ug 11 usab ka mga bronze medals ang naangkon sa mga delegado sa Talisay City. Alang sa Kyogi o Pumsay category, malipayon ang Gamahanan sa Dakbayan sa Talisay nga nagmalampuson ang mga tinudluan sa ilang summer sports workshop. Samtang gipasidunggan usab sa city government ang usa ka batan-ong babaeng Talisaynon nga si Clarel May Dumangkas kinsa nakadawat og award nga Philippine Pride for International Performing Arts Excellence na natatanging kabataan ng taon atol sa Philippine Pride Awards ni adtong June 8. Kini pinaagi siyang pagpakigtigi locally o internationally sa mga singing competitions.